Ani anak karon sa chapter 8, sections 5 ug 6 sa Westminster Confession of Faith. Akong basahon ang section 5 ug section 6. Mato dinhi, the Lord Jesus, by his perfect obedience and sacrifice of himself, which he through the eternal Spirit once offered up unto God, has fully satisfied the justice of his Father, and purchased not only reconciliation, but an everlasting inheritance in the kingdom of heaven for those whom the Father has given unto him. Section 6. Although the work of redemption was not actually wrought by Christ till after his incarnation, yet the virtue, efficacy, and benefits thereof were communicated unto the elect in all ages successively from the beginning of the world, in and by those promises, types, and sacrifices wherein he was revealed and signified to be the seed of the woman, which should bruise the serpent's head, and the lamb slain from the beginning of the world, and by those promises, types, and sacrifices wherein he was revealed and signified to be the seed of the woman, which should bruise the serpent's head, and the lamb slain from the beginning of the world, being yesterday and today the same and forever. So muni ang chapter 8, sections 5 o 6 sa Westminster Confession of Faith. Dinhi part 3 na ni sa atong hisgutanan sa person and works ni Christ, no? So atong ato nang actually ni ata sa Christology, na sa systematics, Christology kana, pero kini dili man ni systematics kay sa confession man kini. So muna nga mo stick lang ta sa confession, sa Westminster Confession, although mo touch ta sa mga theological o nga mga concepts. So daghay mga concept nga theological nga atong ma-touch. So human nga ang gospel gisummarize dito sa section 4 dinhi, gipadayon kini og hisgot, apan sa paghisgot dinhi iyang explain kung unsa ang obedience, unsa ang nature sa obedience ni Christ, no? Unsa ang kinatibuk-an nga epekto niini sa mga anak sa Dios, no? Ug unsang scope niini. So gipakita dinhi sa section 5, no, nga ang maong buhat ni Jesus Christ, no, gikan pa kini sa sinugdanan, ug kini giplano na daan gikan pa sa sinugdanan, no. Of course kini gi fully explain pagyud sa section 6 nga gikan pa sa eternidad dunay pag offer kang Christ, no. Dunay eternal nga buhat nga si Christ. Ang tawag na the Lamb slain from the beginning of the world, ang tawag kang Jesus Christ. So kini ang scope, no, ang oras unsa ang asa ni sugod ug asa pud kini mo lagbas, asa kini mo tumong, mo punting ang buhat ni Jesus Christ. Now again, specify nga si Jesus Christ kina the Lord Jesus.
Unya ang iyang perfect obedience and the perfect sacrifice of himself, which he through pinaagi kaniya, pinaagi sa iyang eternal nga spirit nga iyang gihalat ngadto sa Dios makausa. No? So dinhi ang iyang obedience nga mao ang sacrifice o ang means ni ana nga mo epekto kini mao ang balaan nga Espiritu Santo ug kini kausa lamang i-offer dito sa Dios. Ug kausa lamang ug unya ang mga offering alang kini sa pag-satisfy sa hustisya sa Dios. No, so makita nimo nga ang justice sa Ginoo is infinite ang justice kay nag-require kini og infinite nga kabayaran. So kung ang bayranan gamay ra pud ang angay nga ibayad. Pero dinhi dili malimitahan, no, walay limite ang justice sa Ginoo. Way sukod ang justice nga na offend. So dunay law, dunay mga balaod nga na violate sa tao. Usa ang mong balaod nga na transgress or na lapas sa tao, kini nanginhanglan og kabayaran. Now ang mong balaod dili kay balaod lamang sa tao o ang mong balaod dili kay balaod lamang sa finite nga binuhat. Kung dili balaod kini sa infinite nga Dios. Sa usa ka Dios nga sa diha makasala ka sa iya, nakasala ka, ang sala nimo usa ka infinite nga sala. So kung infinite nga sala, nanginhanglan pod og infinite nga kabayaran. So bisan pa kung ang tanan nga mga anghel no sa langit, apil si Satanas ug ang mga demonyo, apil ang katawhan no, good and bad, apil ang tibuok nga ni universe, sunugon in conflagration nga walay ibilin sa ila sunugon aron lang nga masatisfy ang offended nga justice sa Ginoo. Dili sila arang maka-satisfy ni ana. So finite raman ang tanan nga butang, exhaustively ang tanan nga created beings finite, bisan tuod nga sa atong pananaw kay mga tao raman ta, limited raman ta, finite beings man ta nga mga tao. And yet sa diha nga mutanaw ta sa langit, sa kadagatan, murag infinite ang pananaw nato, gumikan kay di na nato kaya nga makit-an tanan, di nato makaya ma-exhaust tanan, masabtan ang tanan nga butang. So infinite para sa ato. Dili ta makaihap sa stars, di ta kaihap sa galaxies, di pud ta kaihap sa mga constellations, no? So para sa ato infinite kini, pero sa Dios, alang sa Dios nga mao ang nagbinusara nga infinite being, kining tanan is finite. Meaning adunay limitasyon tanan nga mga butang, adunay sukudra, dunay kaning kinutuban ang tanan nga butang. So dili infinite ang tanan nga butang. No, so kung sunugon ang tanan para maapis, para ang Dios mahupay ang iyang kasuko, bisan ang tanan nga kalibutan hudton pagsunog aron i-offer para ibayad sa mong sala, dili gyud siya makabayad. No, dili gyud siya capable nga mo apis, no, mo lukmay sa nasuko nga Dios, kay ang kasuko is infinite usab. So kung infinite ang mong kasuko sa Dios, gikinahanglan og infinite nga kabayaran. No, do na gyoy equivalent, no, nga price unsa ang na-damage maupod ang kabayaran. Now, ang damage nga nahimo is infinite. So ang kabayaran nga ginahanglan infinite. So therefore,
ang second person of the Trinity si Jesus Christ, na mao ang infinite no God, ang anak sa Dios nga walay sukod, walay sinugdan og katapusan, no, walay limitasyon. Siya ang God, second person of the Trinity. Gikinahanglan nga ang iyang kaugalingon mao'y ibayad. So atong nasayran kini sa atong previous nga mga lectures, labi na sa lecture nato about the covenant, nga gikinahanglan ang aduna gyoy mo represent sa mga makasasala, no, mga elect, o si Christ maoy nag-volunteer nga representative para sa mga elect, para nga ang mga elect adunay representation dito sa eternidad alang kanila. Now atong nahibaw-an nga si Christ mismo nag-volunteer o nag-pledge o naghatag saya sa iyang kaugalingon, ingon nga atong representative, ug ang tanan nga iyang pagabuhaton ug iyang gi-promise ug iyang gibuhat sa panahon nga natuman ang iyang pledge, ang iyang natuman ang iyang stipulations nga iyang gipsaaran nga buhaton. No, that time nga niya na siya sa kalibutan, no, nasatisfy niya ang justice ug iyang natuman ang tanan nga gikasabutan tali kaniya og sa Amahan. So dinhi ang infinite nga justice kay dunay infinite nga kabayaran, na-satisfy, meaning nga na-satisfy, wala nay bikil ang Amahan, wala nay bisan gamay nga bikil or gamay nga kining grudge ang Amahan niadtong mga nakasala kaniya, no, wala nay rason nga iya pang imperno ang tanan nga mga tawo nga iyang ang gipakamatyan sa iyang anak, wala nay rason. Now imagine kung unsa ka unbiblical kining Arminianism. Imagine kay infinite ang bayad, ang tanan gibayran, kay ang bayad ni Christ is infinitely satisfying sa offended justice sa Dios. Imagine kung ang tanan gibayran unya wa nay mahay ang Amahan. Ang Amahan dili na mo kining mo harbor o grudge sa niadtong nakasala kaniya. Imagine kung ang tanan gipakamatyan, unsa ka ang mahitabo, wa nay maimperno. Nganong wa may maimperno, gumikan kay na-satisfy ang justice. Now the fact nga dunay na maimperno gihapon, dunay niadto karon sa Hades nga nagaantos, no, mo'y forte sa eternal torment sa umaabot. Makita nimo nga dili sila apil sa gibayran sa anak ngadto sa Amahan. So atong tanawon ang bersikulo niini, mga bersikulo. Romans chapter 5 verse 19, for us by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. So makita nimo nga sa covenant of works si Adam, ang tanan nga girepresentahan ni sa first Adam, no, ang tanan nga girepresentahan niya na nahagbong kauban niya sa diyang nahagbong siya sa pagpakasala. So sa usa lang ka disobedience ni Adam, ang tanan nga girepresentahan niya, tanan sila na nadalahig o naapil ngadto sa iyang pagkahulog sa sala. O therefore si Jesus, sa dihang nagrepresent si Jesus, ang tanan nga iyang girepresentahan naapil pud og kakwenta nga mga righteous, nga mga matarong. Gikwenta, wala gihimo silang matarong, wala. No? Ato nang
discuss sa diha mo adto nata sa doktrina sa justification. Now, sa diha nga gi-justify ang tao, wala siya himua nga just or righteous, kundi gi-count lamang siya, gi-count siya nga righteous. Mo na ang meaning sa many be made righteous. Toli, dili nga gi-infuse ang righteousness kanila, kundi they are righteous, they are made righteous because God considered them or regarded them to be righteous. No, so sa Binisaya sa ato, gihimo silang matarong, wala siya gihimo nga tarong, no? Dunay diferensya ang paghimo sa tao nga tarong o paghimo sa tao nga matarong. Ang paghimo sa tao nga tarong, no, meaning tarong na siya, no? So usa siya murag medyo may pagka maldito siya, nya natarong siya, nahimong tarong. No, doon na sa ato nga lingwahe. Dili mo na ang paghimo sa tao nga matarong, kundi ang usa ka tawo makasasala pero giisip siya nga matarong sa Dios. Gihimo siyang matarong. Mo na ang dinhi sa atong bersikulo. Hebrews 9:14. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God? For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. Chapter 10, verse 14. For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Dinhi sa Book of Hebrews, dinha ang tungod sa dugo ni Jesus Christ, no? O pinaagi pa sa balaan ng Espiritu, iyang gilinis ang atong mga konsensya from dead works to serve the living God. Dayon sa verse 16, for where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. So diri again nagisgot mi sa covenant. So covenantal kining gihimo ni Christ nga mga buhat sa diha nga nag-submit siya, no, nag-obey siya sa amahan. Covenantal kini tungod kay siya ang nahimong representative alang kanato. Unya kausa og forever gihimo kini nga iyang sacrifice. Ephesians chapter 5 verse 2, and walk in love as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling savor. Dinhi naghigugmata ni Hesukristo ug ang iyang offering niya, ang iyang sacrifice ngadto sa Dios nahimong maalimyon kining humot nga humot na siya, aroma alang sa Dios. Romans 3:25, whom God hath set forth to be a propitiation through faith in his blood, to declare his righteousness for the remission of sins that are past, through the forbearance of God. Sa verse 26, to declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just, and the justifier of him which believeth in Jesus. Dinhi klaro nga ang aroma, no, ang aroma nga mo offering si Christ mo nay offering na simhutan sa Dios ug kini nakapahimuot kaniya. Unya ang maong offering, mong sacrifice nga mo si Jesus Christ mismo, siya ang kaning propitiation. Kining propitiation mura na siya og sa Tagalog murag pampalubag loob. Murag imong dunay kay gift so, sa katawo sa dihang naamoy away ba. Pinsa ang imong kaaway no, sa diha nga gusto nimo nga mawala ang iyang kasuko sa imuha. O dunay mga pamaagi. Ug usa sa mga pamaagi nga aron ang kasuko sa
sa kaaway mapuypoy, mawala. So sometimes usa sa mga pamaagi mo ang paghatag og offering, hatag og gift sa taong nasuko sa imuha, ug kana nga gift nagpasabot na nga kini nga gift is propitiation, pampawala sa kasuko. So giwala ang kasuko, so napamuypuyan siya sa iyang kasuko sa imo. So muna meaning sa propitiation. So padayon ta. So, and purchased not only reconciliation, but an everlasting inheritance in the kingdom of heaven of those whom the Father has given unto him. Dili lang kay ang kasuko sa Dios maoy maoy gi gi kibali gi wala pinaagi sa offering ni Christ, kung dili gi-purchase usab ni Christ ang inheritance, no? Ang kaning inheritance dito sa gingharian sa langit. So na forfeit ang inheritance sa diha nga nakasala ang tao. Sa mga hyper-Calvinist dili nila madawat kini, pero klaro nga diha sa Balang nga Sulatan, no, ang tanan nakasala, apil ang mga elect. Apil kita mga elect, nakasala kita, ug ang sala wala ingon nga gibaliwala sa Dios kay elekta. No, nakasala lang gihapon ta, ug suko ang Dios ni ana. Ug busa tanan na forfeit ang angay unta kanato na forfeit. Kay kana ang resulta sa sala. Apan tungod kang Christ wala madayon ang forfeiture sa blessing nga alang kanato. Si Kristo lang ang dahilan. Siya lang ang hinungdan nga ang nawala nga blessing nga para unta sa atoa, no, wala mausab, wala instead nga mahanaw, nagpabilin gyud tungod sa gibuhat ni Jesus Christ. So katong iyang gihimo dito sa cross, mao kadto ang pagpalit o gibayran niya, no, kay meaning kung dunay gibayad, meaning dunay bayrananan. Wala mag-contradict kining eternal nga inheritance alang kanato ug kaning pagkawala sa kahimuot sa Dios sa ato nga mga pinili. Nawala ang kahimuot sa Dios sa mga pinili tungod sa sala. Wala na mag-contradict. Ug kana tanan mabasa sa Balang nga Sulatan, no? Pinili at the same time nakasala tungod kay mauna ang gipahinabo sa Dios. Ug kana gibayran ni Kristo, gipamuypuyan niya ang amahan na medyo nawala, no, ug absolutely nawala ang iyang kasuko. Ug unya dili lang kay kana gipalit usab niya ang inheritance, iyang gibayran ang inheritance. So ang inheritance dili lang kay ingon nga usana siya ka gihatag nga walay bili, nga walay bayad. Nadawat nato kana karon pero dunay bayad, ug kanang bayad mao ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Alang ni adtong gihatag sa amahan kang Kristo. Atong basahon Daniel chapter 9 verse 24. 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city, to finish the transgression, and to make an end of sins, and to make reconciliation for iniquity, and to bring in everlasting righteousness, and to seal up the vision and prophecy, and to anoint the most holy. Verse 26. And after 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself. And the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with a flood. And unto the end
of the war, desolations are determined. So makita nimo dinhi ang tagna sa 70 weeks ni Daniel di sa chapter 9. Well, dili man ta mohisgot sa eschatological nga aspeto ni ini nga mga bersikulo ha. Apan diri klaro nga bisan sa panahon pa lang sa Old Testament daan na nga gidetermine nga bayran gyud ni Jesus Christ nga iya gyud nga i-end to i-finish ang transgression, meaning awa nay transgression nga makita ng amahan, dunay end of sins, dunay reconciliation sa mga tungod sa pagkadautan sa tao o sa iyang elect to bring in everlasting righteousness. So daan na nga bisan sa Old Testament ang concept sa propitiation or sa redemptive work ni Christ daan na nga gitudlo ug wala gililong. Klaro kaayo. Atong tanawon Colossians 1:19, for it pleased the Father that in him should all fullness dwell. Verse 20, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself. By him I say, whether they be things in heaven or in earth, or things in heaven. So dunay reconciliation tanan nga butang both sa earth o dito sa heaven. So dunay reconciliation. Ipasig-uli nga formerly dunay enmity taliwala sa duha. Apan karon tungod sa buhat ni Christ gipasig-uli sila. Ephesians 1:11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Verse 14, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of his glory. So, diha kang Kristo naka-obtain ta sa maong inheritance. Mong panulundon o gikunek ka na sa predestination sa pagpili ka nato sa Dios o kanang inheritance gitawag na purchased possession, gi-purchase ang maong possession maong kaning kabtangan nga gipanag-iya sa Dios. Purchase ka na ni Christ pinagi sa iyang kaugalingong sakripisyo, sa iyang offering, sa iyang kaugalingong. John 17:2, as thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. Makita nimo nga ang eternal life, ang everlasting life, alang lang ni atong gihatag kang Christ sa amahan. Hebrews 9:12, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood, he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. Verse 15, and for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were made under the testament, the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. So, dinhi ang atong gisgutan, klaro kaayo sa mga bersikulo nga ang gihimo ni Christ mao ang pag-purchase sa atong inheritance, atong eternal inheritance na og ato na kana nga na-receive, ato na kana nga nadawat. So dito ta sa section 6, although the work of redemption was not actually wrought by Christ till after his incarnation, yet the virtue, efficacy, and benefits thereof were communicated unto the elect in all ages successively from the beginning of the world, in and by those promises, types, and sacrifices
wherein he was revealed, and signified to be the seed of the woman, which should bruise the serpent's head, and the lamb slain from the beginning of the world, being yesterday and today the same and forever. Before natin i-discuss, na ba mo'y question sa atong isgutan sa section 5? Wala ra, Pastor. Salamat. Wala ra. Wala ra. Now, naay question ato na ning, I think ato na pud ning na tackle last time, pero dinhi man ni sa atong confession gibalik man nga ang question is unsa man ang salvation nga nadawat sa Old Testament, unsa ang matang or unsa ang nature, unsa ang matang, what kind of salvation that the Old Testament saints received. Are they different? Was it different salvation? Or was it the same? Ang salvation nga ilang nadawat, parihara ba sa atong nadawat? Ato kining natakal na og of course, ang atong tubag ni ana is the same. Kay actual nga paghimo ni Christ sa iyang sacrifice naa naman sa 33 AD. No, so pag abot sa 33 AD, gilansang si Kristo sa cross, namatay og nabanhaw. O meaning sa wala pa na dito pa sa panahon sa Old Testament, panahon ni Adam ug Eve, panahon ni Noah, panahon ni Abraham, no, panahon nila Jacob, no, ug panahon sa 12 nga tribes, of course sa kang Moses nga panahon, hangtod nga niabot sa time nila Ezra. So ang question, kadtong salvation nga ilang nabatnan, unsa man to, asa man to, unsa man ang hinungdan nga na-save sila. No, ang dispensationalism mo ingon gyud nga, well, wala pa man niabot ang gospel, wala pa niabot si Jesus, wala pa man niabot ang grace. Kaya ang ilaman good is ang grace niabot lang sa New Testament. So ang gospel niabot na lang o niabot sa New Testament lang. So para sa ila ang kaluwasan dito sa Old Testament, kaluwasan dili sa grasya kundi sa maayong buhat, or at least man lang kung naluoy ang Ginoo tungod kay ang mga katawhan naghimo og sakripisyo, no, ang makanakaluwas sa ila ang mga kanding, ang mga karnero, mga baka nga gisakripisyo kadto ra ang nakalinis sa ila mga sala. Pero di sa palang kasulatan, tanan ka to simbolika lamang, tanan ka to types of shadows lamang. Ang mga butang o ang butang nga kansang ilang gisignifayan, mao kadto ang nakaluwas kanila. By which or what have they signified about? They signified about the blood of Jesus Christ, about the death, the sacrifice of Christ. So ang ilang gisignifayan, ang ilang gitumbok ingon nga dito mo'y meaning nila si Kristo na, o si Kristo nga mo'y pinaka-meaning nila, mao to ang nakaluwas sa Old Testament nga mga balaan. So dili ang symbol, dili ang types or ang shadows nga mga kanding, karnero, baka, types of shadows raman na, kundi kadtong mismo nga ilang gisimbuluhan mooy nakaluwas kanila. Ug unsa man ang ilang gisimbuluhan? Si Jesus Christ mismo ang ilang gisimbuluhan. So kung si Jesus Christ nga ilang gisimbuluhan, nga ilang gipunting, kay igo lamang sila mga tipo o igo lamang sila mga signs lamang sila. So meaning ang Old Testament nga mga katawhan sa Dios
naluwas pinaagi kang Kristo ug naluwas pinaagi sa buhat ni Kristo. Way lain nakaluwas kanila kundi si Kristo lamang. Gayon. Ug therefore, maura nga klase sa kaluwasan ang naangkon sa New Testament nga mga balaan. The same ra pod nga kaluwasan ang atong naangkunan karon. So, mao ni ang klaro nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. So, si Kristo mao ang seed sa babay, ang kanang binhi sa babay nga gipromisa. Sa Genesis 3:15, katong gitawag nga proto-evangelion nga text. Meaning nga proto-evangelion siya ang prototype sa evangel, sa gospel. Si Christ katong seed nga gisgutan, and the lamb slain from the beginning of the world. So si Jesus Christ gitawag siya diya sa Revelation nga gipatay na daan siya gikan sa pagsugod pa lang sa kalibutan, gikan sa sinugdanan pa lang sa kalibutan. Being yesterday, si Kristo yesterday, being the same, and today, and forever the same. Atong basahon. Galatians chapter 4, verse 4. But when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. So dunay una kaninga verse naghisgot sa right time, sa gitagal nga panahon. Fullness of time, meaning dunay appointed nga adlaw or nga dunay appointed nga oras nga diin magmataw ang anak sa Dios. Daan na nga giplano ug niabot gyud ang time. Wala malate ug wala pod ingon nga naguna-una. Niabot ang appointed time, ang Dios nagpadala sa iyang anak. So daan nga anak sa Dios gipadala niya aron mahimong anak sa babay. Kita made of a woman. Wala mo ingon nga made of one man and one woman. Buot pasabot niya na gibunti si Jesus, babay lamang. Walay lalaki nga way similya sa lalaki nga maoy hinungdan nga nahimong fetus o nahimong baby. Si Jesus. Kundi babay lamang, made of a woman. Then made under the law, meaning nga pag-abot niya naa ang law. No? So meaning dili tinuod nga ang law na wala pag-abot ni Christ. Unsa may i-obey ni Christ kung walay law sa New Testament? So naa gyapon ang law sa New Testament. O galing lang kay pag moanag under the law, meaning mga Hudiyo, naa siya sa mga Hudiyo, naa siya sa mga tao nga diin kansang mga ilang kaning paagi sa ilang pagkinabuhi nagsubay gyud sa balaod nga nasulat, balaod ni Moses. So ingana si Christ diha siya natao, diha ni ana nga sitwasyon, ni ana nga kahimtang. Then ang purpose pakita dinhi sa Galatians chapter 4 verse 5, to redeem them that were under the law. Meaning ang tanan nga na under the law, no? Ang tanan nga na under the law, no? So si Christ diha ni ana na tao ana nga kahimtang, ug busa ang tanan nga iyang gipakamatyan under pod sa law. No, dili mga tao nga mga matarong, kundi mga transgressor sa law. Mga tao nga dunay balaod nga ilang gilapas. So that we might receive the adoption of sons. So makit-an dinhi nga dili porke mga Hudiyo sila nga mga anak na sila. So dinhi
tungod kang Christ lamang nga na anak, na adapt sila nga mga anak sa Dios. So dili tinuod nga kung Hudiyo ka automatic anak ka na sa Dios. Dinhi gi-adapt usab mismo ang mga Hudiyo. Gi-adapt ingon nga mga anak. Galatians chapter 3 verse 15 kaning proto evangelion, and I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. So ang dunay war, dunay declaration of war ang nag-declare ang Dios mismo. Na dunay irreconcilable warfare tali sa kaliwat sa babay o kaliwat sa bitin. So dinhi while gi-declare ang war, duna na po'y declaration of victory. Kini nga phrase declaration of victory usay gamiton po ni sa mga charismatic. Pero dinhi klaro nga duna na declaration sa victorious Christ. Dinhi kanang gisgutan dinhi nga yes, dunag yoy samad, dunag yoy bruises or dunag yoy murag gamay nga samad ang iyang tikod, ang tikod sa ni Jesus Christ. No, gisamaran, napaakan sa bitin ang iyang tikod. Pero mato diri ang iyang ulo mo po'y iyang samdan ni Jesus ang ulo sa dili sa kaliwat sa bitin, kundi ang bitin mismo mo i-crush ni Jesus Christ. Unya sa Revelation chapter 13 verse 18, and all that dwell upon the earth shall worship him, meaning kang Jesus kang sa Antichrist or sa bitin, sa dragon. Revelation 13:8, and all that dwell upon the earth shall worship the dragon. And the worshippers are those whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. So makita nimo nga ang kining the beast, ang mapintas ng mananap nga nagrepresent sa dragon, simbahon siya sa tanan nga lumulupyo sa yuta ug mosimba ra pod niya kadtong wala diha sa listahan sa kinabuhi. Unya ang tawag diha listahan sa kinabuhi sa kordero nga gipatay gikan pa lang sa pagpundar sa kalibutan. So si Jesus Christ, kordero siya nga gipatay gikan pa sa pagpundar sa kalibutan. So ang 33 AD igo lang kadto gi-actualized, gi-materialized unsa ang in principle nahimo na. Pagpundar pa lang sa kalibutan, in principle gihimo na ang pagsakripisyo sa kordero sa Dios. So therefore ang tanan nga Old Testament nga mga balaan, ang tanan nga balaan sa Old Testament nakadawat na hinahimo ng umalambit ni anang benepisyo sa sakripisyo nga gihimo ni Christ in principle before the foundation of the world. So doon na ba tayo mga clarification, question, comments? Kira man pastor na kuan naman nakasagot naman ko. Kamo. Kamo di man.
Yeah, so kung wala na, dire Ay pa, Pastor. Thank you. Luwas. So, kumbaga ba, doon matay siya na naasa ng Islamic pero Ang pangutana ni Mrs. Pastor kay Kuan, katong nangamatay sa Old Testament time, so kuan man to siya, parehas naman to kaluwasan nato, no, silang tanan. Yes. Kaya ang nitabo na kuan kanang pinilit na to sila daan, mo ba na ba, no? Apil na siya, di ba? Apil na to siyang ipakamatyan. Yes. Parehas ang kahimtang sa ilang kaluwasan unsa nga klase sa kaluwasan na ilang naangkon mura pud ang kaluwasan nga naangkon nato karon. Walay kalahian. Ang ilang ginabuhat is shadow na lang, shadow. So, pero ang kuan, ang means sa kaluwasan, dili tong shadow, kung dili sa Kristo mismo. Ay, pero sa New Testament na nahitabo, pero ilan to siya na. Langkob na tanan ito sa AD 33. Okay na, Pastor. Ibali ang nahitabo, giuna-una lang nila dunay advance nga appraisal sa benefits nga naa kang Christ. Gi-advance lang nila o giuna-una lang nila og pahimulos ang gihimo ni Kristo nga ang benepisyo murag daan na gi-advance nila ang same rapod nga benefits nga nadawat nato later sa atong panahon karon. Tama. Kaya, malikuha kung unfair good kung ano. Hmm. Kung ang iyong salvation is na nasa New Testament ang pagmataon. Ngayon mo unfair dito sa naasa over na matay. Mga ganyan na nasayop gid ang una-una sa mga baptist, na una-una nila na ang grace, panahon ni Jesus. Muna nga sa Old Testament pa lang daan ang grace na anadaan. Di ba, Pastor? So, Yes, naa na ang grace. at ang Ginoo nagpili na siya daan nung kay kung ang Ginoo wala siya nagpili sa sinugdanan pa lang ang first Old Testament kaya na ano man siya sa niyo. Namatay. Okay na, Pastor? Okay, sige, salamat.